sabi mo tayo, hindi na pakilala yung kayo. Manapan. Ha? Ito yung pinong na yun. Kasi pati at yung Aldo magbabolo eh, ne?
Tanog! Hug! Hug! Meron na! So! Hug! Meron na! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na! Ayan, face on guys! Ayan guys, oh! Malaki to, malaki! Ayan oh! Yan! Ayan, tuna guys! Yan! Ayan oh! Yan! Ang ina, lumaban! Ayan, lumaban! Eh! Ang taba! Ayan guys, oh! Ang laki oh! Laki! Parang ginagaya mo dahil ka. Tunakis. Apakan. Wala mo dito. Makita mo. Ayan. Nalipit mo nakita ko eh. O, alis na, alis na. Alis na. Alis na. Tapos na show. Tapos na show. Hinapan nyo. Akin na kan. Ayan guys, oh! Laki oh! Laki? Ano nakita ang camera? Ano? Pinagayo oh. Dami oh. Ano nga tayo ang